Mga higala kumusta? Ug karon niya ang unang yugto ning atong sugilanon. Larawan ni Emmanuel. Eman, Sandra, nganong niya kagod? Nganong ni apas ka man din nilagay? ni ako kay gusto ko mahanggap og preskong hangin. Mao ba? Nganong uwa ka man magdalag payong? Nainit man kayong panahon. Basig magkasakit ka. Grabe ka sab Eman, uy magkasakit yun. Wa lang, niapas lang ko ni mo dire kay naboring man ko dito sa Baygon. Labi nga, nahibawaan akong niya kadri matod pa ni ng bibing. Mao lagi tungod kay nagsubay lang ko sa among mga tinanom diri sa buntod. Diri sa among yuta. Kanindot dire Eman, kapres ko sa hangin. Mao gyud, gusto ka. Sandra, si Mami. Tuara si Mami Berhelia sa mansyon. Eman, Maihinon kun mao. Oh, tanawa Eman. ngano ha? Kanindot og kolor sa langgam. Mao na, ang ako paging paborito nga langgam, parot. Gusto ka atong guplon ang maong langgam? Sige, Dali, atong sundan. Sandra. sige Eman. Nilupad na. Mao lagi. Dali ba niya milupad oy. Nilupad na gito sa unahan, paspas kayo. Pero basig maabsan pa na to. Atong susunod tingali kung ahang iyang Pinoy-anan. Gusto ka mamasayod? Mas maayo pa. Sige, kay buot po na ko makita, Eman. Kung noon sa mga talan-ahon nga to sa unahan, diri sa may kakawyan sa inyong yuta. Sige. Sige, usa man. Gusto ka mo ato rito kay para maubanan ti ka. Kay gusto pa na kong subay-subayon ang mga tinanom din eh. Kung may bunga na ba? Sige, Eman. Tara sa unahan. Sige, Sandra. Sir, ma'am? Nang bibi. Sir. Sir Eman, Ma'am Sandra? Ngano nang bibing? Kanang andam na day ang paniod to, oy. Giandam ko na ba? Og ningtungas ko dris mabaw. Tungod kay niya amang kamo dire, ingon man kana kong apason nimo si Dong Iman. Si Sir Iman. Imong apason diri si Sir Iman, Ma'am Sandra. Mahinungdan nga mi ari ko dire para pahibawon mong andam na ang pagkaon sa paniod to. Og tuwa na sa rito sa Ma'am Virgilia. Nagpaabot na ninyo lakip na si Dong Denver ang manghod mo ay Sir Iman. Mao ba? Mao ka na, sir, ma'am. Ay, mas maayo pa. Panglugsong na ka mga ubos pagbalik. Kaya mambugno tong pagkaon kung giandam dito. Nagpaabot na mas Mambirhilya. Unsa man, Eman. Mulugsong na lang ta pabalik sa mansyon. Sige. Mas maayo. Mulungsong na lang sabta. Tungod kay udto na ba? Ay, mao gyud sir. Udto na gyud. Nag-usap mo di ka mo dire. Nagtanaw pa ko sa palibot ng bibing. Sa mga tinanom diri ba? Akong isusi kung nanabay mga bunga. Ay, inaaragid siguro. Ay, kay dugay na biya ng mga tinanom dire ay. Inyong mga tinanom dire, sir. Dugay na biya na. Mausap. Maulagi ng bibing. Ay, malagi ka na, Ma'am Sandra. Mas maayo pabalik na lang ka mo dire human siguro sa paniod to. O kung ka nang naamoy lugar nga mo balik dire. Mas maayo pa. Mobalik lang ta diri, Eman. Kun pananglit. Naatay bakanti. Sige, mas maayo pa. Sige nang bibing. Mamalik na kita sa ubos. Mao ba? Mami Berhelia, abi nimo malipay gyud ka kung makaabot ka dito. Daghan ang mga tanom nga namunga na dito sa atong yuta, mami. Mauna, Mami Virgilia. Pasensya na gid kaayo mo nga medyo nalangan mi ni Eman sa pagbalik diri sa mansyon. Kay may nakita sa ming langgam. Ang tinuod man gud mami ni uban sab ko ni Eman didto. Hinungdan di ay nga nalangay mo, abi ninyo. Gani haray ko nagpaabot ninyo din he. Tungod kay hindi ko gusto nga mukaon ko sa paniud to nga wa mo. Pasensya na gid kay ka, mami, nga medyo nadugay mi. Okay ra, wa na'y problema. Kanang, ma'am, dong, Eman, day Sandra, unsa man, kanang, magpadugang pa ba kamo sa pagkaon, Ma'am Virgilia, kay dagan para mga pagkaon nga akong giluto ay para sa paniod to karon pa, para nga mas lami ang inyong pagkaon karon. Sige, nang bibing. Mas maayo pa, dugangi sa sudan. Sige, bibing, dugangi sa sudan. Sige ma'am Virgilia. Ikaw, day. Okay na ko ng bibing. Napamansan ni pagkaon ning niya sa kong bahawan. Sige, day. Ikaw, Dong Denver. Bitaw, ikaw, Denver. Unsa man, unsa may ganahan nimong pagkaon tungod kay abi nimo? Giluto ni Ninang bibing ang imong paborito nga pagkaon.
Wa ko'y gigadahan ka pagkaon. Dong Denver. Denver. Sige dong. Kini dong, sa dating kami dong, imo man kining paborito. Sige dong ha. Ako nang nabutang diri oy sa lamisa ang imong paborito nga pagkaon. Ikaw ni bahalang mukuha na dong ha. O sa man gusto kag tubig? Gusto ko. Ikaw bawa ka sa katubangan. Lakaw na lang ng bibing. Sige dong. Mamirilya, aris ako ma'am. Sige babe. Sige ma'am. Ay, gisapot na sana. Denver. Wa ka ba ganahay sa pagkaon? Unsa may problema nimo? Bitaw tong Denver. Kung may problema ka, pwede man nga. Wa ko magkinahanglan sa ino tapos. Denver, nasuko ka. Wa na ko igada. Denver! Mami Virgilia, pasag din lang si Denver. Pasag din lang siya, mami. Ang imong igsuon, Eman. Ako na'y bahala niya. Sandra, ikaw na'y bahala ni mami. Mami, sige lang. Pagpadayon lang sa imong pagkaon din eh. Kauban ni Sandra, kay ako na atuon si Denver. Kay marag, pilitas lang o. Sige, ikaw na'y bahala sa imong igsuon. Pweset! Dong Denver, kadyot lang. Usa ba? Dong, pwede bang magsulti ta? Para sa usa ba? Usa pa'y angit ang pagsulti. May problema ka ba? Sa imong huda-huda. Wa ba? Nasuko ka na ko. Gano? Dili ba ko ang masuko ni mo? Tungod kay magigilog ka! Denver, tungod ba nasab kini kang Sandra? Giguba ni mo ang ako kalipay. O gahagpay ko na gikaliptan. Gaduda pa ko'y magwang! Gisultihan ko si Sandrang mubalik ni mo dong Denver. Pero di na siya ni mo. Tungod di mo! Kay giguba ni mo ang amo relasyon. Wa kay ayaw kapag ka magwang. Traidor ka! Denver, dili ako ang niguba sa inyong relasyon ni Sandra. Bisan pa ko sa isulti ni mo. Ayaw dalang paglaog ka pabitaon ko pa ikaw. Kay giisip ko na, gahagbay nagpatay akong igsoon! Denver! Iya kong gitaliktan. Pweset! Adibal ka, Iban! Adibal ka! Iguba ni mo ako kalipay. Giilog mo ang babae nga akong gihigog ba? Ganong ikaw pa ang dahimo na kong igsoon. Ganong ikaw pa, Ivan. Babatay ka na lang, uta. Babatay ka na lang, uta, Ivan. Gusto kong babatay ka na lang. Gusto kang mamatay ang imong igsoon. Isa ka. Unsay sunod nga mahitabo. Sunda og ayaw lang yun si Piata sa pagpaminaw ang matag sumpay ning sugilanon nga naguluhan. Larawan ni Emmanuel. Nagsulat is Chavez. Dalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Larawan ni Emmanuel.